Pursigido ang mga anak sa 70 anyos nga idemanda gyud nila ang siman nga mao'y gitumbok nga suspek nga nakasumbag nga miresulta na buak ang apapangig sa biktima. Matod sa mga anak sa biktima nga nahinabi sa Brigada Action Center Team nga nakalitan sila sa hitabo nga mikalit lang og sulong sa ilang pinoyanan ang magsuon nga siman og pulis nga pulos hubog uban sa babaeng igsuon ini kinsa mao'y tag-iya sa luna nga tamnan sa saging sa ilang amahan. Sa wala pa kini gibuak-buak ang maong yuta. Grabing kagool sa mga anak sa gidangatan sa ilang amahan. Hinungdan nga gusto gyud nila nga patubagon ang suspitsado kinsa walay pagpakabana sa gastuhan sa tambalanan. Ang biktima anaa pa sa tambalanan. Hinuon luwas na sa makuyaw nga kahimtang. Human nga naoperahan ang apapangig. Ang biktima anaa pa sa tambalanan. Hinuon luwas na sa makuyaw nga kahimtang. Human sa operasyon sa apapangig nini. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.